karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Pero dili man siya maayo para sa subdivision. Kuyaw kayo kay gilibutan niya og bukid. Okay. Katuog na. Ed, sa may emergency nga imong kitakan kanina. Ha? Okay na ba kun ako ning mahibawan? Sorry nga, wa dayon ko makasulti nimo. Akuan, apo sa akong sinaligan sa opisina ang gida sa ospital ug nagpatabang siya nako kay tuwa siya sa Manila. Apo. Ikaw kitang mangunay sa pag-atiman sa problema sa imong mga empleyado? Gikinahanglan ka na. Aron mas mulawom ang ilang loyalty sa kumpanya. Mao pa? Ngan sa mining apo sa imong sinalikan? Nagbong sagdanan. Mao nga akong gi-check kung dili ba dako ang kadaot. Mao pa? Pero okay na siya. Medyo nabiki lang ang iyang tiil. Mao nga kinahanglan nga mag-wheelchair na siya. Atod, may meeting ko ugma. Ikaw na'y bahala din sa bay o sa akong anak, Alexa. Sige, way problema. Sabta lang ang batasan anang iyan, ha? Ayaw ka pala ka. Dili na makadot na kung iyang kamal dito. Salamat di ay. Sa unsa? Sa imong pagsabot ni iyan. Wa nagisa maguna-una sa paglayas. Pero nagsigi pa siya huna-huna bahin ng Veronica Abadin Ed. Kani? Permi ko niya sulsulan sa pagpangabubhuni mo. Alexa, ikaw na nga akong asawa. O dili mahitabo nga ilisan ta ka o magabit ko samtang ikaw pa nga akong asawa. Ed? Ayaw gyud paguna-una og daotan bisan gamay na lang. Bahin na ng Veronica Abadin. Unsa magid siya sa imong kinabuhi, ha? Ngano dili magkagustong maghiskot ko niya? Kini lang ibutang si muna-una. Dili ko kabit ka ng Veronica Abadin. Sige na. Lakaw na ismong kwarto. Katuog na. Oy, busing. Gihilantan man ka, busing. Nga na mitungab ka magmayo ng beer. Nipait man gamay. Ako, Binoy. Di ba yung ko mo to o nga nag-survey lang mo sa South si Alexa? Ikaw sorti, busing. Ako ito, Aray, busing. Ayaw sab ko harasa, Magising ito ng akong pulo. Pinangga, raban ni kayo na ako kay mo. Gwapo ba ako ini? Okay. Natakda na gid ka sinultihan na itong Alexa, no? Ha? Parehas sa demig sinultian? Tono sa di mo ay. Tunto kang dako na. Tonto, lugar manas Canada, Tonto, Canada. Sa? Bossing, Toronto de. Ayaw na lang kung nagkontrahe ang imo ina-ina. I-love-love na lang good na. I-love-love sa imong mata. Na-crush magkanikuanan niyo sa una na kung pagkakita. O sa mo sa kunoy imong na-crush na ng bayhan na Binoy? Guwapa, buutan pa gyud. Buutan ko taon. Kay buutan man bitaw na siya.
Kung sekretarya pa lang unta na si Mamalik sa imong amahan o dili asawa, no? Na, ako na ginanggiamuralan na ay. Kapatig na ako na. Bati ko taon. Daghan maganing na crowd sa na Mamalik sa opisina. Daghan. Kinsabi ko rin na-crush niya. Si Fred, ang janitor. Si Lambert, ang security guard. Uy! Mga whiteys din ang mga tauhana. Parehas mo. Uy, buyag. Unya, napagyaw si Sir Paul Palacio. Wa pa ganun na makamove on siyang gugma ni Ma'am sa high school pa sila. Kamaritis ba ni mo, Binoy? Maritis. Silingan mo na mas maritis, oy. Ay, pastilan. Wa makulay lingaw, good. Maniid ko sa mga taos palibot. Nagras mangani kung ikaw pa kahay dili. Unsa? Nagduda naman hinoon ko ni mo busing iyon, oy. Unsa may mo gidudahan? Alo? Nagduda ko nga in love kasi mo inaina. Agay busing! Aray, ay busing sakita na busing. May manukon man ka busing. Unsa man ka, ha? Akong punan? Ayaw na lang busing, oy. Punan man noon. Wala ka makras ni ma'am. Di man sa mayo nga mahigugma kasi imong inaina. Kay bawal man na. Mura kung nag-imo nang inahan. Ilom na da. Tagkana sa dimog yaw-yaw eh. Inom na. Inom God. Pero... Unsa pa man? Muhirit pagid ka? Dili mo singoy. Sorry. Hello? Natugaw ka sa akong tawag? Okay na. Padung naman po ko bangon. Okay. Atod, di anak ko sa akong opisina. May sayo nga trabahoon. Okay, sige. Amping. Paghimo niya mo inspection si Ian sa site sa Busay. Oo. Muna among buhaton karong adlaw. I-inform sad si Ian nga ang project sa Isla Verde sugda na. Mag-meeting daw ma. Okay. Bye. Amping sa imong lakaw? Kamusap si Ian. Pag-amping mo. Bye. Dagan di miglakton ng adlaw. Saan man ako pagsipat, uy? Ganahan ang taong mabalik sa probinsya nga ako na. Ay. Kisa ba Hoy! Daan pa ko. Ganong misod man ka din sa akong kwarto, ha? Naglaing gud ay gihapon kag kwarto? Og nga naman di kung maglain gihapon ko, unsa may problema, ana? Unsam gyud inyong kasabutan sa akong amahan? Unsay kasabutan, uy? Nganong hangtod karon? Naglain maghihapon kag kwarto? May sakit ang imong amahan. Dili ko mahimong magpaduol niya. Dili makaayos ang kasing-kasing ang... Ay! Nga di ba kayo misulti pa man ko nimo? Lakaw! Gawas na! Mayo. Unsay mayo? Mayo nga di mo magtupad og higda sa akong amahan. Aron dili ka mo samot kagamhanan ining baya. Ayaw ka bala ka iyan, kay makabaton na gihapon mi og anak og ang imong amahan? Mao ba? Hoy! Nga nang milingkod man ka diha sa kilid sa kong kama, ha? Kawas na dito ba? Unsa man? Gusto kang tawgan akong imong amahan? Ha? Sige. Tawge. Aron atakihon siya sa kasing-kasing. Bisag unsaon, no? Wag yun kay buot iyan. Bastos ka! Unsam gyud plano nimo sa kong amahan? Maglalis na ba sa tabahin, ana?
Ako hagi kapoy na kog pasabot nimo ha. Sultihay ko tinuod aron makasabot ko. Isa ko nakita ron. Ora man og duna mo'y kasabutan nga wa ko mahibaw. Oh. Ah. Hello? Ian, may importante kong report nimo. Unsa man na? May nakakita ni Papa nimo nga may adto sa sugod. Oh. Unsa? Didto si Papa sa sugod? Oh, nag-drive siya sa iyang puting auto. Kano saan ni makit sa imong kailan? Gahapong adlaw. Gahapon. Sige. Ako na i-check. Kung may project ba si Papa nga naa sa sugod. Okay, sige. Bye. Bye. Hoy, ikaw. Ikaw may nahibaw sa mga lakaw ni Papa. Doon na ka ba'y nahibawan nga project ni Papa nga naa sa sugod? Wa. Oh. Silira tong nanuwag? Iyan, asa ka? May nakakita ni Papa nga dito sa sugod. Kinahanglan akong ma-check kung may project pa siya dito. Sugod? Dili ka nga. Kang bahay sa tikuwa nga among nasumuka ni Pinoy. Ang giato ni Ed. Binoy? Buwatan na lang sa iyan din he. Siyang mo ato sa opisina. Muna na kuglakaw. Mag-una ka sa opisina? Dili. May importante kong atuon. O sige, manawag ra ko ni Ian para sa tugon siyang amahan. Uy, Ma'am Beautiful. Ala, asa magkahato siya? Binoy! Binoy! Wa pa mo gawas si Alexa? May gawas na, bossing. Paunahon na kuno ka sa opisina. O niya, manawag ra siya nimo para sa inyong buhatonon kuno karong adlaw, ha? Unsa? Manawag? Sa ato ba dili siya muadto sa office? Ikaw lang kuno ang ato sa opisina, bossing. Oh. Asa mong kuno to sa Alexa paingon? Ambot lang ka, ha, bossing. Ang kana-kana, panawag na lang, bossing, aron mahuman ka. Hello? Hoy! Asa man karon, ha? Balik dere. Daghan tagbuhato nun. May importante kong lakaw. Busa, ayaw na kong sa muka. Oh. Balik dere! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!